Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Chloe. 27 years old na ko karon. O gikan ko somewhere in Visayas. Way back years ago, I had a relationship with a man nga I thought nga he will be my husband very soon. Let us call him Vlad. I loved him ug willing kong ihatag ang ako ang pagkababaye sa iya. Pero kanunay siyang mobalibad. Why? Gusto daw siya nga i-gift na ko siya ako ang pagkababae after marriage. So kutob lang sa daw sa kiss. Just a kiss kay never man ko nakatilaw. Og walking fingers. Og maabot gani kog panggunit siyahang bird. Ginakuha niya ako ang kamot. It's all yours. Stop that hands. Basig dili ko kapugong. Hana, he is the gentleman jud. He showered me a lot. From stuff, foods, and surprises. He financed my expenses in school since I took engineering. Kay dili man mi kotahan. Nag-engineering lang ko because I have a scholarship and that was an offer so I grabbed it. Pero siya, he was born nga wealthy ang pamilya. Architect iyahang mama o papa. Tulo lang sila ka magsuon. And he is the only son. Pinangga kay siya siyang mga ate since taas siyang age gap siyang mga ate. Pero despite sa amoang kalahian when it comes to status sa kinabuhi, they love me as their son did to me. Girespeto ko nila and treat me as their family. Every gathering sa ilaha, kay since si Vlad kaya nagestayra sa house siyang grandparents due to some reasons. My parents and I are invited per me kay mga buutan ramasad ang parents sa mother ni Vlad. See? How grateful and blessed I am to have them. Until I graduated, nariyapon siya para suportahan ko. I took my bar exam, og siyapon. Since dungan mi nga nag-graduate, and luckily, nakapasar min duha. Happy kayo mi. Nag-celebrate mi silang house, og sa moasan. Pero gamay lang, kay medyo gipit pa mi ani nga time. Kaya wala pa'y work ako ang ate. A month after, kuyog mi nga nanlarga ni Vlad. Since ilahang mga company na naman tanan outside sa Philippines. Ug nakasud ko sa firm sa iyahang daddy. Since lahi man sad og company iyahang mami. But naa sila'y common company which is ginamanage silahang duha ka anak nga babae. I am so happy kay for almost 1 year ko silahang makamot. Medyo nakapundar ko. Nanakoy house and land, ug sa hinay-hinay nakatigom ko. Nahawas na ko sa kalisod ako ang pamilya. Nagtukod ko gamay nga karinderya for my mama ug papa. Nanapod ko yung savings para sa kong plan nga house namo ni Vlad. I want to take all the responsibility of our dream house. Bawi sad sa tabang ni Vlad sa kuha. Adtong giskwela pa ko. All went well until I found out kung unsay true color ni Vlad. Na siya'y own firm. Ug siya mismo ang ga-manage dito. Kana nga company is gift siyang family pag-graduate niya. Nedto ko siyang office because I have a plan to surprise him. Nagdala kog lunch ato na tayo. I feel something nga gikulbaan ko since it was my first time to surprise him for almost how many years na mo nga gakuyo. Anyways, wala gyapon mi nagpuyo sa usa ka balay. He insisted nga maglain para for me daw to have my privacy daw. Kay di pa man daw miminyo. So nisugot ra ko kay feeling na ako gentleman yud kaayo siya. Matog manggani siya sa kong kondo nga gipuy-an but nothing happened to us. Ingon ana siya ka-controlling.
Sa moto nga naanak ko sa 6th floor which is na didto ang iyahang office. Dako kay ko ngisi nga gapatubang sa iyahang door. Nanuktok ko pero walay motubag. Wala sad ko'y mapangutana nga sekretary niya because he don't have secretary man daw according niya. I don't know why. Gitry na kog open ang doorknob and luckily open ra. Nisulod ko and there. Instead of surprising him, I am the one nga na-surprise. Makita lang iyang living room from the door kaya wala nakatabon sa glass ang curtain. Nangurog ko pag-ayo. I saw him. Nga naay tapad, nga lalaki. Mura ko gibubuan og bugnaw kay nga tubig. As in, dugay kayo ni sink in sa kong utok akong nakita. They are both naked. Wan ako na malayan nga nabuyan na day nako ang lunchbox nga akong gibit-bit og nakamata sila. They are both shocked. Klaro kaayo sa angle nila. Nidagan ko palayo. Giluod ko nga galantaw nila nga parehas nga gahubo. He lied to me. Daghang nagsubay sa kong utok. Why? Nganong lalaki sad iyahang kadulog o nganong hubo sila parehas. Naabot ko sa kondo nako nga tulala. Minutes after ana, someone knocked the door pero wala ko nito ba. Kabalo ko nga siya na. Pero nakalimot ko lock sa door og nisulod siya. Wala ko siya gilantaw. Feeling nako og lantawon nako siya. Hiludon ko. Nihilak ra ko. Ni-attempt siya gahag sa kuha pero nipalayo ko. Dayon nihilak na siya og sugod. Dayon galuhod. Moingon ta siya sa kuha og love. Pero ako siyang giingnan nga di nako tawagon niya ana. Kay luod kayo siya. Gusto ni Vlad nga mo explain sa kuha. Pero gisyagitan ako siya nga pahawaon siya sa akong atubangan. I shouted as if mahurot na ako ang tingog. Ug nisod ko sa kong kwarto. Grabe kasakit sa kong gibati that time. Nakatulog na lang ko gumikan sad siguro sa kakapoy na ako hinilak. Nigawas ko para mo'y namog tubig, pero naagi hapon siya dito. Ako siyang gipangutana kung nganong naa pa siya dire o gusto na ako nga mauli na siya kay luod kayo siya. Pero gusto yun nga ma-explain ni Vlad sa ako. Pero ako siyang giingnan. Nga what do you want me to hear from you? Nga bayot ka. Dayon mi syagit si Vlad. Og yes, I am. Mura kong nabungol sa akong nadungog. We've been together for so long. Pero karon pa nako nahibalan iyang true color. Kung kanus gusto na nako magpakasal siya. Hingon si Vlad nga, Chloe, dugay na. Since birth ingon ani nako. Pero nahadlo kong daddy nga di ko niya ilohon nga ilaha kong anak. I can't stand on my own feet before until I saw you atong college bata. Ako siyang giingnan, ngano, gigamit raday ko nimo. Gipamalikasan yun na ako si Vlad. Hingon siya nga, sorry, pero wala di ka gamita. I learned to love you. Ang tanang gipakita na ko nimo kay tinuod to. Pero I love you as my sister. I'm sorry. Naghilak na sad ko. Hindi ko kadawat sa kadugay namo nga karon pa na ako nahibalan ng tanan. Garabi ra kaayo ko nahatag nga pagsalig siya tungod sa iyang gipakita. Pero nga naman. Ingon pa siya nga. Ang kadtong sa office kaganina nga imuhang nakita. He is my boyfriend. 1 year na miadto niya before ta nakita. Before ta nakaila.
Grabe jud nga dulot kay sa bukog iyahang paggamit nako. Sakita kayo. Gisabay mi ni Vlad ug nahimo kong extra lang niya. Niadto ko paingon sa kitchenette ug gisukan ako tanan nga kaluod nga akong na-feel adtong tungora. Nahinumduman nako how he kissed me. Pero gikan sa diay sa laing lalaki ang uban niyang laway. Luod kay akong paminaw adto. Thankful ko nga wa niya makuha ang akong pagkababae. Kay ikamatay gyud siguro nako. He then explained why naabot sa ing ato ang amuang sitwasyon. I can't say nga gipangwartaan lang siya sa boy, kay ang boy is rich boy. Lawyer sad ang boy. Masigurong nindot kayo ang pagkaplan ug pagkatago nila, kay lawyer man di ay ang iyahang boyfriend. Well ako, wala jud ko nakabalo nga in ato di ay siya. Sakit jud kayo. Ug natandog akong ikaw. I love them. Pero nga naman, I love a man nga lalaki pod ang iyahang ganahan. Sumoto nga nanghipos ko sa kong mga gamit ug nagpass og resignation letter the day after nga nag-confess si Vlad about sa iyahang gitago. Ug grabing sukua kaayo si iyang daddy. Murag wala na ko'y pake about siya ha. Kay kung nasakitan niyang parents, mas kong nasakitan. Sumoto nga niuli ko sa Visayas. Day by day, nadawat na nako hinay-hinay ang unsa may nahitabo sa kong kinabuhi. He's just a glimpse of my hurtful past na lang. His parents and sister are always reaching me out like before. Buotan lang gihapon sila. Mga 1 year na sad ang nilabay ug nahil nako. Nagkita mi ni Vlad for the last time para na may closure. Kay magpakasal na daw sila sa iyang boyfriend. Kay dawat naman sa iyang pamilya ang nahitabo niya. No heartaches na. Ug didto na ako na-confirm nga dawat na nako ang nahitabo. Siguro fair na sad mi. He used me to hide himself. Silbing bayad ay niya ang mga tabang nga nahimo niya sa ko. Sugod college until naka-work ko. Thankful man sad ko siya bisan pa sa mga panghitabo nga unexpected kayo. Sumoto nga nilabay ang panahon. Na ako'y best friend, si Bing. Usa ni siya ka maestra. Ningon si Bing sa kuha nga mga todo mi sa bar. Sumoto nga nagkasinabot pud mi kung aha dapit nga bar among destination. Then minutes after, naa na mi sulod sa bar. Ningon pa si Bing nga daghan kaayog mga Pepsi Cola dito. Pero ako siyang giingnan nga magwalwal rata. Dili ta mamiga dire. Dahil nagsugod na may ginom-inom hantod sa naka-feel ko og tipsy. Nay nangabot nga upat ka babae og nadugangan ming duha ni Bing. Kay iyaham daytong kauban daw sa masteral. Maong kaila sila. Og hantod sa naay nangabot nga mga grupo sa mga lalaki. Aha ka dyan. I can't take off my eyes over them na yun. Siguro sugo sadto sa mga alcohol akong admiration sila. Nay isa ka lalaki nga naulahi o kauban rasad siguro adtong mga lalaki nga noon. He caught my attention. Sa naong lang ko ga-focus. Literal nga gwapo siya. Ngit-ngit among dapit so it was too safe to study siya mga lihok. Gainom lang ko nga gainom until I feel drunk na yun. Di man ko broken hearted. But I enjoyed drinking samot naglami ang pulutan nga naasat ba. Bitaw. Ug hangtod, sa nakamata na lang ko nga naan ako sa isa ka kwarto. Medyo hangover yun akong na-feel kay sakit kay kong ulo o kalawasan. Sa pag-open ako sa kuang mga mata, siling akong unang nakita. Nakabangon kog kalit o gitan-aw ang palibot. Nakapangutan ako kung asa ko.
More ginay ako nasulti sa kong kaugalingon while checking if complete pa ba ko. Gibundak na kong lawas sa kama. Dihang wa may sign nga nakwaan ko. Kay wa man ko ka-feel og laing sakit. Except sa kong ulo nga murag mabuak. Nakapasalamat sa kong Lord nga kompleto pa ko. Nibangon na pud ko kay na ako'y nadungog nga footstep nga padulong sa ako ang gihigdaan. Og didto, nakita nako ang usa ka lalaki nga half naked. Klaro kaayo nga gikan na liko. Ipunit nako akong unlan o gitabon nako sa akong nawong. Ingon pa siya nga, good for you, kay nakamata na ka. Nitubag pud ko nga, kinsa man ka, nganong naa ka dire. Tubag siya nga, blame yourself, not me. Tuga-tuga og inom, dili isulod sa tiyan. Medyo nisaka na judi ay ang mga alcoholic nga liquid sa kong utok. Nitubag pud ko niya nga, pwedeng mag-ilisa ka, bastos kay ka. Kung makatudloy sa mong parents o good manners, ayaw na dala sa kong atubangan. Nitubag siya nga, unsa may gusto ni mong buhaton ako? Isuot na ko na imuhang sanina. Gisukahan ni mo ako ang t-shirt. So ako parong sala. Tubag ko niya, dayon nga nung gidala man ko ni mo dere, na ako'y kauban dito sa bar. Wala ko kailan ni mo. Ayaw patakag pamunit unless you know the person. Nitubag po siya nga dili daw niya gusto nga magdala og hugaw na babae silahang balay. Mo nang diari ko niya gidala. Ug usap po daw, ako daw ang nihangyo niya. Og wala po siya kailan ako. So mag-shut up na lang daw ko. Sa akong kalagot, gihapak yun ako siya gunlan. Unsa yun siguro kahaiyang pagtuos ako. Ako pa man nooy ni hangyo para lang kuyugon niya. Sa moto ang gitutukan o gitanaw yun na ako ihangnaw kung kinsa yun siyang gwapuha para mamugos kog kuyog niya. Pero natameme ko gamay. Kay siya to ang guy nga nakita nako sa bar kadtong akong gitutukan sa entrance. Nibangon na lang ko o gi-fix na ako akong kaugalingon. Og lami kaayo man nagpa adtong tungora. Pero gapugong ragyod ko. Not because naka-admire ko niya, but because I want to become professional to settle down things. That's why gapugong ko. Padulong na ko nga mugawas sa kwarto. Pero niingon siya sa kuha nga, pangitag laing kapangwartahan ni mo next time. Sayang ka imuhang kagwapa kung magpadayon imong ingon ana nga trabaho. Gisigaan na lang yun ako siyag mata o gibundakan sa portahan. FYI lang yun. Kung kabalo lang siya, ana ako'y taro nga trabaho. Pero nahimo ko nga hugaw na babae sa iyang pananan. Lagot kay ko nga ni Pauline. Sayo sa kabuntagon na bad trip ko. Gusto ko mobalik dito para sagpaon nako sa kong license o diploma. Wala pa gani ko nakatilaw og langit. Nahimo na hinuon kong hugaw na babae sa iyang pananaw. Kalagot na lang yun kayo. Ang gwapunta, bawi lang sad ang kabati sa batasan. 5 hours sad ko nga nakatulog. Wala na lang sad nako na contact si Bing kay na-drain akong phone o gi-charge lang nako before ko natulog. I want to clarify something o clear my name kung unsa may kababalaghang nabuhat nako adtong nahubog ko. Sa moto nga murag naglagot kay ko ug naulaw sa ako ang nahibaw-an sa giingon ni Abigail. Ang real name sa akong best friend nga si Bing. Ingon siya nga hawod daw kuno kaayo kumusayaw. Ug ako kuno'y nang hagit ato nga lalaki. Ako daw giingnan tong guy nga gwapo ra kay ka para mahimo kang bayo.
Motong gisayaw-sayawan yud kuno kaayo nako ang lalaki. Motong nahagit jud kuno ang gay. Mo nang giguyod ko sa lalaki paggawas sa bar. Daghan pa gyud kay sungog si Bing sa kuha. Kay nadiligan na daw ang ako ang sunflower. Ug nahimbisa na daw ang bangos nga 1990s pa. Pero wala man jud ko na kontento siyang giingon sa kuha through phone. Mao nang gipaadto nako siya sa balay. Pag-abot ni Bing sa balay kay smiling kaayo ug gistoryahan namo ang nahitabo. Now I know why naalaan ko niya hugaw nga babae atong lakihan. Nangutana kong Bing about the name of that man, but siya said kaya wala kabalo. Mga 5 to 6 minutes lang man go daw to nga encounter nila sa gay, kay nangguyod ko. Og hantod sa nawala na lang man sad siya sa kuna-huna. Wan ako nag-attempt ka mobalik sa bar, especially that bar, kay kaulaw ba di ay sa kong gibuhat. Busy naman sad ko sa kontrabaho tungod sa kadaghan sa mga projects. Og hantod, it was one Friday noon. Nara ko sa kong kwarto. Akong room silbi mo akong office. So every time I have something to do, wayod ko nagawas-gawas ana. Since naaman po'y mini ref man ko sa sulod, og naay mga stocks man po nga foods. Day naay nanuktok sa kuang kwarto. Kabalo ko nga si ate yuto. I have my good memory and sense of hearing man sad. So kabalo kay ko if kinsa ang manuktok. Dayon isulod akong ate sa kong kwarto, nga naay dalang sudan. Dayon nag-istorya me, kay niingon siya sa kuha nga dapat naan ako siyang birthday. Kaya atong last birthday niya, nag-out of town man ko. Og dapat naa ako siyang birthday, kay iyahang ipaylaila, iyahang uyab sa mo. Sa mo to nga nag-istorya me about sa gay, nga ipilaila niya sa mo. Based sa gistorya ni ate, medyo na-relieve ko, kaya gidescribe man niya ang lalaki, nga okay man kayo. Sa mo to nga nilabay ang pila kaadlaw, nabot ang birthday ni ate. Dito lang giheld sa mo ang karinderya ihang birthday, since wide space man dito. Nagpatabang lang pud mi sa mong igagaw para sa design since mao may iyang trabaho. Kay caterer man sila po. Para sad nga bongga ginagmay. Gamay lamang sad ang bisita kay close friends ni ate man lang ang naa. Apil pod si Bing syempre. Mga kaila, mga ninong og ninang ni ate. Ug ako ang kauban raman sa work. O pagkataod-taod, naabot ang lola og kasambahay nilang Vlad. Gi-invite na ko sila. Siyempre yun. Dako sad biya ilahang natabang sa kwa before. Na mauli lamang dayon sila pagkahuman kay madto pa daw si lola sa ospital. Kaya na siya'y daily check-up tungod sad siyahang diabetes. Then around mga 5:30 na to, medyo dili na busy. Kay lagi, human naman namo pagpakaon sad ang mga bisita. Naligo ko kay feel kay nako ang baho sa singo. Nga nasapawan sa humot nga niluto nilang mama o papa. Neto ko sa balay kay ang likod sa mong karinderya balay naman dayon na mo pero nayoy distance gamay. Naligo ko og nag-ilis na. Dayon akong gawa sa CR, nasa di ay si ate dito o gikan sad naligo. Sumotong ning great na sad kog happy birthday sa kong ate. Wa ko siyang giingnan nga naa siyang kwarto ang ako ang regalo. Pero unya ara to, kay basin mo hilak siya. Nag-thank you si ate sa kuha. Ug nangutana siya kung anong wala na ako gi-invite si Vlad. Akong giingnan akong ate nga akong gi-invite si Vlad pero tuwa siya sa laing lugar, sa house iyahang bana. Nahimo naman pud nako nga close friend si Vlad. At may changes na from call sign na love, nahimo na nga sisi. At first medyo awkward pero naanad naman lang ko sa kadugayan. Matured relationship na ba? Bitaw. So mo to akong giingnan si ate kung asa na iyahang ipaylaila na mo. Tubag si ate,
Nga mga alas 8 pa daw kay nag-work pa daw. Ako pa siyang gibinoangan nga basin gi-scam ko niya. Ningon pa si ate nga na siya ipila-ila sa ko nga kaoba ni Leo. Iyahang soon to be bana daw, according pa niya. Ako pa siyang giingnan nga tarunga lang yun ng imong ipila-ila sa ko. Itubag po si ate nga wala may bayot nga police officer ata no. Then ikatawa siya og midagan padulong siyang kwarto. Ako po siyang gisyagita na wa ko gaingon nga naay bayot. Then ikatawa na lang puto. Sweto kayo si ate nga makataga ma-in love og balik. Labi nag sa bayot na po. Sa moto nga nag-ilis ko. Formal, fitted nga dress lang akong gisuot og nag-retouch ko gamay. Una ko niya balik sa karinderya. Nag-swap na sad mi ni mama o papa. Then kami na sad ang gatagad sa mga bisita. Nanay nangabot nga mga sakinan sa gawas. For sure ang jowa bells juto ni ate. Kay iya hamang gisugat. Sibing na lang sad ako ang gitable o pasangil o tabi-tabi. Nanulod na ang mga bisita ni ate o gipaila-ila sa dayo niya iyahang jowa bells sa muanibing. In fairness, maayo mamili si ate. Human iyahang gipaila-ila nilang papa o mama. Pagkatod-taod, na inaabot nga tulo ka sakinan sa gawas. Gisundo sad sa uyab ni ate o gipasulod. Medyo ngit-ngit ang entrance na mo, kaya giusab na mo ang ambiance sa karinderya. Gidool ko ni ate o gidala didto kung asa mga kauban siyang uyab nga nakalingkod. Medyo daghan sila, kay duhaman sila ka table. Dayon gipila-ila ko ni ate sa tanan. Hingon siya nga Chloe akong name og usa ko ka engineer. Single og ready to mingle na. Gitag-tagisan ako og shake hands sa mga bisita namo og nagpaila-ila sad sila sa kuha. Dito nako sa pikas unta makik-shake hands. Pero niungot ko. Dugay na to namong kita. Pero 101% sure ko nga mao to ang lalaki nga nag-insulto nako dito sa hotel. Nagtutok lang gid siya og nagtan-aw sa akong mga mata. Nga murag iso or unsa ba. Pa ako kasabot sa akong gibate. Akong kalagot og kapangot atong giingnan ko niya nga hugaw daw ko nga babae. Nawala tungod sa iyang no. Good looking jud siya. Og didto, makaingon na sad kog balik nga gwapo kayo siya karong gabi una. Motong namugnaw akong kamot kay siya na ang next na akong ila-ilahon. Pero dapat silang ko. Na-remember na ako kung giunsa pag-describe ni Bing atong nahubog ko with this guy. Nabuang gyud ko kadali ato. Pero syempre dapat kulang ta as if wa ta kaila sayahan. Murag di na ako malihok ako mga TL padong niya. Feeling na ako nalalay ko while gatutok siya sa kuha. Then ingon siya sa kuha nga, nice meeting you again, Miss Chloe. Nitubag pud ko niya nga, just Chloe. Do I know you, sir? Sarcastic na ko na nga sulti siya og dapat ko mobalos siyahang mga gipanulti sa kuha before. Siguro natauhan na siya nga di ko bayarang babae. Same siyahang yunahuna. Nagtubag siya nga, Alexander Decomis. Nice meeting you again. I gave my hand to him kay si ate murag giistadihan ako mga liho kung asa ba'y mas bet na ko aning kauban siyang jowa bells. Kuwao na unta na ako ang kamot. Pero, he hold it so tight before niya gibuhian. Gitan-aw yun ako siya. Pero ni-wink lang siya sa kuha. Mong nilakaw na lang ko palayo niya. Dahil niingon tong uyab sa kong ate nga. Asa man imuhang bet ani nila ma'am. Murag si Sir Alex Raman ang single dari karon. Di ba sir? Pero ni-smile ra siya og niingon. Nga dili pa ko gustog commitment usab karon sir. Sa mo to nga gilingin ako siya. Dayon ni-smile siya balik. Commitment usab? Medyo interesting iyang story. But I don't care na dyan.
Sa kadaghan namong pwede magkita, dinhi pa yun sa birthday sa akong ate. A piece of shame and attraction ako na-feel. I don't know what happened to me this time, pero I feel something different inside. Hindi na ako ma-explain kung kalagot ba ni or unsa ba ni. It hits me different tonight. I need a bottle of vodka, mga half case.